nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Sumala sa mga pagtuon, sagad hinungdan sa insomnia maong emotional issues, sama sa stress, anxiety ug depression. Adunay epekto usab kini sa pagtulog, ang daytime habits, sleep environment ug medical condition. Ang insomnia sobra pa sa gikapuy-ka human ang white tug sa gabi. Kini nga kondisyon makadaot sa pattern sa pagtulog, lakip na ang pipila ka mga sintomas nga imong masinatian pagka buntag. Ang chronic insomnia adunay kalabutan sa pagtaas sa peligro nga magka-heart failure, depression, anxiety ug uban pang problema sa pangkalawasan. Daghan sa mga tao ang nakasinati og insomnia, mao nga kini ang nag-unang gikabalak-an sa pagtulog. Kini nakaapekto sa 30 ngadto sa 35% sa mga idarana. O gani, 8 ngadto sa 10% ang nakasinati usab og chronic insomnia. Ang insomnia mahitabo kini 3 kahigayon kada semana sulod sa 3 ka bulan o lapas pa. Ang kawadon sa tulog, makapaubos kini sa immunological response ug kung kini mo grabe mamahimong makapataas sa peligro sa dementia. Ug aron nga masolusyonan ang maong insomnia, daghan sa mga nakasinati niini misulay ug nagkalain-laing pamaagi sa pagtambal, sama sa mga tambal o pagkaon para sa insomnia. Pero unsa man ang mga tambal para sa insomnia? Ang recommended hours of sleep para sa mga 18 to 64-year-old adults, 7 to 9 hours. Ang mga ginaresetang sleeping pills, makatabang usab kini sa pagkatulog, magpabiling tulog o pareho. Ang mga doktor sagad wa nagarekomenda nga mong magsalig na lamang sa kining sleeping pill sulod sa pipila ka semana. Apan ang pipila ka mga tambal sa insomnia aprobado usab sa mga doktor alang sa panggilungtaron nga paggamit niini. Sa pagbatok sa insomnia adunay mga natural nga alternatibo nga mamahimong makatabang kanato. Usa niini maong EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule adunay mga sangkap nga naila kini isip sa ilahang properties nga magpalig-on sa kalidad sa pagtulog o magpahimbing pa sa imong tulog. Ang EXL Makabuhay duna usay sangkap nga mamahimong maghatag og kalma og relaksasyon sa ato ang lawas. Ang pagbaton ni ining igong kalma o pahulay, importante aron nga maibanan ang mga stress o anxiety nga mamahimong makaapekto sa ato ang pagkatulog. Gawas pa niini ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, adunay sangkap nga mga masustansya nga nagpahimsog o nagpakusog sa ato ang nervous system. Ang usa ka himsog nga nervous system mamahimong maghatag kini og mas lawom pa og mas himbing nga pagtulog. Pinaagi niini mamahimong maibanan ang mga insidente sa pagkamata, tunga-tunga sa gabi o mabawi ang paggawa sa tulog. Importante usab nga magpabilin ang usa ka regular nga sleeping routine ug ang mga pamaagi sa relaxation. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule mamahimong kaparte sa usa ka himsog ug balancing lifestyle aron nga mapabilin ang maayos nga pagkatulog o malikayan usabang mga problema sa insomnia. Mga kamakabuhay, ang health tips for the day usab atong pagahisgutan sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus.
Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Makabuhay, padang kamong nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1, the Wellness Blend, o EXL All-in-One Skincare Oil. Kauban paghihapon ninyo si Ate Ging alang sa tuang health tips for the day. At doon na ka ba problema sa imong pagkatulog? Di na angay, mabalaka tungod kay aniya na ang solusyon. Sumala sa mga gihimong pagtuon, adunay nagkalain-laing pagkaon nga makatabang sa mga tao nga aron lang dali makatulog, sulod sa 20 minutos lamang. Kini ang pipila ka mga pagkaon nga pampatulog, ang mani nga adunay melatonin nga kung gitawag nga sleep hormone, uguban pang mga importanteng minerals, magnesium ug zinc nga gikinahanglan sa nagkalain-laing biological nga activities. Gatas, natural nga aduna kini melatonin ang gatas o kini adunay taas nga level sa tryptophan na makatabang usab kini sa produksyon sa melatonin nga naghatag sa atong lawas og pagkakalma nga benepisyo. Ang yogurt, ang calcium sa yogurt makatabang nga makapatug sa pinaagi kini sa pagproseso sa mga chemical nga tryptophan ug melatonin. Ang saging, sagad prutas kaparte sa listahan nga sa pagkaon nga pampatulog na ay melatonin. Ang saging adunay usab kini magnesium ug serotonin. Ang kada usa adunay kalahian nga aron makatulog. Responsable ang magnesium para pagbawas sa level sa cortisol, kun ang responsible sa stress sa atong lawas. Samtang ang serotonin mo'y nakapagana aron nga mag-regulate og tarong nga tulog. Kanon, gikaingon sa mga pagtuon nga ang mga tigulang dito sa Japan mukaon og kanon sa regular nga basis makatulog og maayos kumpara sa mga nagakaon og tinapay o noodles lamang. Og lakip na nga nasayran nga ang benepisyo sa pagtulog sa diets na dunay high glycemic index. Ang isda nasaran sa pagtuon nga ang fatty fish mamahimong adunay benepisyo nga kabahin sa diet sa mga buot nga makatulog og tarong. Ang mga taong makakaon og salmon 3 ka beses kada semana adunay tarong nga pagkatulog sa kinatibuk-ang adlaw. O gani, sumausab sa mga pakisusi sa ang fatty fish, nakatabang usab kini sa pagtulog pinaagi sa pag-supply og masustansyang gidaghanon nga vitamina D ug omega-3 fatty acids. Ang duha maoy susamang importante sa pagkontrol sa serotonin sa atuang lawas. Pero mga kamakabuhay, aduna usay mga dapat natong pagalikayan. Ang pipila ka mga siyentipikong ebidensya nagpakita na ang pagkaon diha sa tunga-tunga sa gabi, tungang gabi o gabi, mas malisdan sa pagkatulog. Kini partikular na kung mukaon og fatty nga mga pagkaon. Likayi ang pagkonsumo og daghan nga high fat nga pagkaon sa gabi. Kini makatabang usab nga maibanan ang pagka-disturbo sa imuhang tulog. Dugang pa ang paglimita sa konsumo sa kape o bisan unsang may caffeine. Ang mga pagkaong pampatulog mamahimong pagkaon sa utok. Luyo pa man niini, importante pa man nga ipabilin ang himsog nga diet ug lifestyle aron nga mag-function og tarong base sa circadian rhythm. Ug kana ang naglangkob sa atong programa karong adlaw. Akong gilauman, aduna kamoy mga napupo nga mga impormasyon kabahin sa insomnia o mga benepisyo sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Kung doon na mo'y mga pangutana bahin sa atong produkto, mamahimong mutawag ka mo sa tuang hotline 0927-405-3550. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini si Ate Ging moingon kaninyo hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw kaniyong tanan. Excel in health, excel in life,
sa EXL, lamang ka. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay. Makagwapa, makagwapo, makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay.